Primero Nephi, Kapitulo 11. Si Nephi nakakita sa Espiritu sa Ginoo o gipakita sa pananawon sa kahoy sa kinabuhi. Siya nakakita sa inahan sa anak sa Dios o nasayod sa pagpakatao sa Dios. Siya nakakita sa pagbunyag, pagpanalagan o ang paglangsang sa krus sa kodero sa Dios. Siya nakita usab sa patawag o pagpanalagad sa napulog duha ka mga apostoles sa kodero, mga 600 hangtod 1592 BC. Kay nahinabo human ako magtinguha nga masayon sa mga butang nga nakita sa akong amahan ug nagtuo nga ang Ginoo nakahimo sa pagpaila kanila ngari kanako. Samtang ako naglingkod nga nagpalandong sa akong kasing-kasing, ako gibayaw sa Espiritu sa Ginoo, oo, nato sa hilabihan ka taas nga bukid. Diin ako wala pa sukad makakita og diin wala pa ako makatunmob sa akong tiil. Og ang Espiritu miingon ngari kanako, tanawa unsa ang imong gitinguha. Og ako miingon, ako nagtinguha nga makakita sa mga butang nga nakita sa akong amahan. Og ang Espiritu miingon ngari kanako, motuo ba ikaw nga ang imong amahan nakakita sa kahoy nga iyang gipamulong? Og ako miingon, oo, ikaw nasayon nga ako mituo sa tanan nga mga pulong sa akong amahan. Og sa diha nga ako nakapamulong niini nga mga pulong, ang Espiritu misingit sa usa ka makusog nga tingog. Nangingon, hosana nato sa Ginoo, ang labing halangton nga Dios. Kay siya ang Dios sa tanan nga yuta, o ganit labaw sa tanan. Og bulahan ikaw, Nephi, tungod kay ikaw mituo sa anak sa labing halangton nga Dios. Busa ikaw makakita sa mga butang nga imong gitinguha. Og tanawa, kini nga butang ihatag nga kanimo alang sa usa ka timailhan nga human ikaw makakita sa kahoy nga namunang diin ang imong amahan mitilaw. Ikaw usa makakita og usa ka tawo nga mukunsad gikan sa langit, o kini ikaw mo saksi. Og human ikaw makasaksi kaniya, ikaw magpamatuod nga kini mao ang anak sa Dios. Og nahimo nga ang Espiritu miingon nari kanako, tan-awa, og ako mitanaw og nakakita sa usa ka kahoy. Og kini sama nato sa kahoy diin ang akong amahan nakakita. Og ang kaanindot niini dili hilabawan. Oo, milabaw sa tanan nga katahom, og ang kaputi niini milabaw sa kaputi sa pinanpad nga yellow. Og nahinabo human ako makikita sa kahoy, ako miingon nato sa Espiritu, ako nakakita sa imong gipakita nari kanako nga kahoy nga bilihon albaw sa tanan. Og siya miingon nari kanako, unsa ang imong gitinguha? Og ako miingon nato kaniya, aron masayod sa kahulgan ni ana, kay ako nakigsulti kanato kaniya ingon usa ka tawo nga nakigsulti, kay ako nakakita nga siya diha sa pamayhon sa usa ka tawo. Busa bisan pa niana ako nahibalo nga kini mao ang Espiritu sa Ginoo. Og siya nakigsulti nari kanako ingon sa usa ka tawo nga nakigsulti nato sa lain. Og nahinabong nga siya miingon nari kanako, tanawa. Og ako mitanaw, ingon na nagtanaw nato kaniya, og ako wala
makikita kaniya kay siya nawala sa akong atubangan. Og nahinabo nga ako mitanaw og nakikita sa dako nga dakbayan sa Jerusalem ug usab ang laing nga mga dakbayan og ako nakikita sa dakbayan sa Nazareth. Ug diha sa dakbayan sa Nazareth ako nakakita sa usa ka barinhin og siya hilabihang ka matahom og kaputi. Og nahinabo nga ako nakikita sa mga kalingtan nga nabukas og usa ka anghel ang naog og mibarog diha sa akong atubangan. Og siya miingon nari kanako, Nephi, unsay ang imong nakita? Og ako miingon nato kaniya usa ka berhen labing matahom og maanyag labaw sa tanan nga mga berhen. Og siya miingon ngari kanako, nasayod ka ba sa pagpakig anggay sa Dios? Og ako miingon nato kaniya, ako nasayod nga siya naghigugma sa iyang mga anak, bisan pa iyana ako walo masayod sa kahulugan sa tanan nga mga butang. Og siya miingon nari kanako, tan-awa ang barhin nga imong nakita mao ang inahan sa anak sa Dios, sumala sa kahimtang sa unod. Og nahinabo nga ako nakakita og nga siya gibayaw sa espiritu og human siya ibayaw sa espiritu sulod sa usa ka panahon. Ang anghel namulong ngari kanako, nagingon tanawa. Og ako mitanaw og nakakita sa barhin pag-usab nagkukos og bata diha sa iyang mga bukton. Og ang anghel miingon nari kanako, tanawa ang kodero sa Dios, oo gani ang anak sa amahan sa kaangturan. Nasayod ba ikaw sa kahulugan sa kahoy nga nakita sa imong amahan? Og ako mitubag kaniya, nagingon, oo mao kini ang gugma nga matkatag sa tibuok kalibutan diha sa mga kasing-kasing sa mga anak sa mga katawhan. Busa mao kini ang labing madan-ihon sa tanan nga mga butang. Og siya namulong ngari kanako nangingon, oo, og ang labing hitpik nga kalipay nato sa kalag. Og human siya makaingon niini nga mga pulong, siya miingon nari kanako, tanawa, og ako mitanaw og ako nakikita sa anak si Dios nga miadto taliwa sa mga katawhan. Og ako nakikita sa daghan nga miyukpo sa iyang tiilan og misimba kaniya. Og nahinabo nga ako nakikita itanan nga putaw nga nakita sa akong amahan nga mao ang pulong sa Dios nga nagpaingon nadto sa tuburan sa buhi nga tubig o nato o sa kahoy sa kinabuhi. Diin nga mga tubig, mga simbolo sa gugma sa Dios. O ako usab nakita nga ang kahoy sa kinabuhi usa ka simbolo sa gugma sa Dios. Ang anghel miingon na nari kanako pag-usab, tanawa og sundongga sa pagpakig anggay sa Dios. Og ako mitanaw og misudong sabon manunubos sa kalibutan kinsa gipamulong sa akong amahan. Og ako usab nakikita sa propeta kinsa kinahanglang moandam sa agyanan sa dili pa siya mobut. Og ang kodero miadto og nagbunyagan pinaagi kaniya og human siya mabunyagi. Ako nakikita sa mga kalangitan nga nabukos og ang Espiritu Santo na gikan sa langit og mikunsa diha kaniya ingon usa ka salampati.
ug ako nakakita nga siya miatong og nang nalagad nato sa mga katawhan diha sa gahom og dako nga himaya og ang pundok sa mga katawhan nagkatigom aron mamati kaniya. Ug ako nakikita nga sila misalikway kaniya gikan kanila ug ako usab nakikita sa lain nga napulong duha nga nagsunod kaniya og nihinabo nga nabayaw sila diha sa espiritu gikan sa akong atubangan og ako wala makakita kanila og nahinabo nga ang henghel na mulong nari kanako pag-usab nag-ingon tanawa og ako mitanaw og ako nakakita pag-usab sa mga kalangitan na nakubugos bukas og ako nakakita sa mga anghel nga mikunsad diha sa mga anghel diha sa mga anak sa mga katawhan og sila nang nalagad nato kanila og siya namulong ngari kanako pag-usab nang-ingon tanawa og ako mitanaw og ako nakikita sa kodero sa Dios nga miato taliwa sa mga anak sa mga katawhan og ako nakikita sa mga katawhan kinsa mga masakiton og kinsa gitakbuyan sa tanan nga matang sa mga sakit og dunay mga yawa og mahugaw nga mga espiritu og ang anghel namulong og nagpakita niining tanan nga mga butang ngari kanako og sila nang kaayo pinaagi sa gahom sa kodero sa Dios og ang mga yawa og ang mahugaw nga mga espiritu kay sa likway og nahinabo nga ang anghel misulti kanako pag-usab nga ingon tanawa og ako mi tanawa og nakita sa kodero sa Dios nga siya gidakop sa mga katawhan oo ang anak sa walay katapusang nga Dios hukman sa kalibutan og ako nakikita og nagpamatuod. Og ako si Nephi nakikita nga siya gituboy diha sa krus og gipatay tungkod sa mga sala sa kalibutan. Og human siya gipatay ako nakikita sa pundok sa mga katawhan sa yuta nga sila nagkatigom sa pakig-away batok sa mga apostoles sa kodero tungod ni anang nga ang napulog duha gitawag pinaagi sa anghel sa Ginoo og ang pundok sa mga katawhan sa yuta nagkatigom og ako nakakita nga diha sila sa usa ka dako og lapad nga gambalay sama nato sa gambalay diin nakita sa akong amahan og ang anghel sa Ginoo namulong ngari kanako pag-usab nagingon tan-awa ang kalibutan og ang kaalam ni ana oo tan-awa ang balay ni Israel nagkatigom sa pagpakigaway batok sa napulong duha ka mga mga apostoles sa kodoro og nihinabo nga ako nakakita og nagpamatuod nga ang dako og lapad nga gambalay mao ang gaharpo sa kalibutan ug niini nahulog og ang pagkahulog ni ana hilabihan ka kusog ang anghel sa Ginoo namulong nga nari kanako pag-usab na ingon ni ana ang kalaglagan sa tanan nga mga kanasuran mga kaliwatan, mga punulungan o mga katawhan nga makigaway batok sa napulong duha ka mga apostoles sa kodero.